Hi guys, welcome to my channel. I'm Angela and karon mag-try me og trying weird food combination. Pati man if ako ra usa, so I will bring my friends, and since I'm a very good mother, sorry ma. So Lana ko. Ay, pero ulam man tao eh, asam si Clark. Clark. I think Kanang kuha ni kurana na. So, karon mga beshi cakes, mga beshi guap, isbog guys. Kay gahuot ta mo tag sardinas dere. Uy, favorite ni mga isda. Guys, kung makaibaw mo about sa kanang isda, tanawa among mga videos. Naghimo mig video sa kanya-kanyang channel da. Sakto ba? So, beshi cakes, ako sa ipalaila sa inyo akong mga guwapa nga mga beshi cakes o mga guwapo nga mga beshi cakes pod. Introduce yourself. What's up guys, this is Jomie, that's RJayTheSecond. Hey guys, what's up? It's me, Clark. what is going on YouTube? My name is RJ. Nag-try taron og kaon og kanang mga weird combinations, and naka-try na mo og mukaon og secret. So na ako yung upat ka food combinations, and nakita rin ako siya sa Google and inspired ni Alicia Marie. So ang first food combination na atong i-try kay Cheetos nga naay charot. Ne. Oh, di ka. Ilaw ba? Ako siya. Himo og cereal. Mag-share na po mi og kuan kay nahutan mi og milk. Nahurot sa among Spicy noodle challenge. Please watch it sa channel ni Jomie Cake. Ano na Tanawon. Ay mo may idea sa video, lood jud siya kay weird food combinations. Ako na siyang gimix, guys. Hala, ni orange na siya sa orange flavor. Wali. Weird kay na cheese. Kay ganahan ka mo-try first. Subuan ti ka Clark. Ang na Clark. Madimonit na Clark. kita. Ako yun na. Dito maglahi-lahi ko sa rice, to kutsara ko. We are a family. Okay. Okay. Unsay lasa? Milk milk cheese. Pwede sila. Okay, next food. Ay, nag-isa. May makikita tani. Kami gani. Masaya makikita tahan. Igit. No, lain no. Ah. Lain nag-isa feeling. Nalagi upan ganahan sila. Oh my god. No, lain no. Mura siya Ay, sa ganahan siya, cereal cheese. pero Lain kayo siya. Murag nagsakit akong kini sa pagani. Lain lagi siya. Weird siya na milk. Yeah. It's milk but with cheese. Ganan mo, Cheetos good. So lang, lami ang Ganahan lasa. sa Parang Yeah, me ako. too. I like the Cheetos. Lain sa Cheetos pero No, lami ang lasa sa milk. Nahimo siyang Cheetos milk. Cheetos milk. Exactly. Which is weird. Naglain Hindi ako ko din. ganun. Lain lagi ang tiyan. I told you. It's not Ano bad. ang mga Kasi mo na sa CR karon. I did Promise. Ito na. abit right last? Dagan dyan mang lugwa ani sa I mga think CR na. Tungod sa gatas, I think tungod sa gatas. Yan. Yung ganahan. Hindi kaya nila. Imal or Ed? Ed. Ed. Imal or Ed? Imal. Murag, yun. Oh, Imal. Imal or Ed? Weird chopper email. Lam... Imal or Ed? Ed. So next food combination kay Oreo niya, i-dip siya sa orange juice. Uy, katila na ka na. Ikaw, Sad? Inana ko sa una. No? Okay, let's try. Feeling ako kaya rin. Quiz. Link and Link. Ay, doon ata. Ayaw, i-link kayo mo Abi man akong family taklar. We are a family. We're family, one spoon. Lick and dog. Pero siya. Mm. Ang flavor sa Oreo mahimong orange. Di ba? Musulod jud ang orange na flavor sa... Pag mo parang gingon, balik-balik naman to. Please nga, di mo siya ganag Oreo, so what can you say? I don't know. Mura siya bingo nga. Kato lagi. Yeah. Bingo orange. Yeah. Oy, bingo! Ang sponsor ko na. Mahal ang Oreo sa pag bingo na lang. Pero Imal siya. Imal siya. Imal. Imal? Imal? Imal.
next na i-try na mo kay ni siya popcorn, plain niya siya. So try niya ako siya Ihunaw? kasi Pislitan o kuan. Pislitan o ketchup. Yung mga kuwan, i-jogging So, weird combination. Kuan siya, popcorn, ketchup, ug ang mga dalikdik ni Clark. Pili ka mo sirit, ako pa sirit. Nakuha ka sa akong sampot dahil. Dungan. 1, 2, 3. Masag mani. Mani nga na yung ketchup. Mas nalahasahan ako ang ketchup na Ketchup more than the popcorn. More siya popcorn ketchup flavor. More siya guwa. Mera, di siya lamig. Meh. Okay lang, dili siya lami. Dili po kayo siya walay lami. More siya popcorn. Naon tag salida niya. Next na. Okay, next. Wala, natagak. Gigaon ni Clark. Kaututong ko tungod sa milk and Cheetos. Next, guys. Jelly Ace with Mayonnaise. So weird. Jelly Ace, mayonnaise. Sa to, sa ni Jayonnaise o Siyempre, ikaw suban everyone. Asa mo gunting? Sa mga mo childhood. Ay, so ninyo. Ano pa dahil sa iyo? Kakuha na to, no? Kanina nagpasirit ta, karon magsuyok na po siya. This is not family friendly. Christian channel. Kung makaigit man na. Makaigit ni. Makaigit ni siya inani kadaghan, di ba? Oh. Nadyo yung mga YouTubers ani nga mag-igita. Gamay lang, okay. Anong daghan? Gamay lang kay daghan ka Jomie. So, three, go. More kalibang. Yok! Udo eh! Kani pinakaluod ever! Kino na nagluwa? Siya. Nabot. Ha? Shocking mga Angeles! Pangalan niyo mga load kaya mayonnaise. Katumoy ed, katumoy pinaka-ed. Mura siya. Usam niya siya nga mayonnaise. Walang Really? Ay, mo mga Angeles! So, daghan kita nagamit na tissue karong adlaw. Kani and mayonnaise. Sagol tanan! So, ang naana mo diri kay kung mauni ang among buhaton sa canteen pag high school. Kami Pero sa- dili Hindi mo kanon. Pero dili na mo kanon. Kana na kana. Oo, lingaw-lingaw na. Stop with. Jaray, wilud ka ayo siya, uy. Gabi ka, Jaray. Muna ni siya, guys. Dana ang Cheetos. Muna siya ang best breakfast meal ever. Na ay Jelly Ace. Not your Popcorn. typical Kaya ba? Breakfast meal. So, nya Jelly Ace, Jelly popcorn, Ace, ketchup, popcorn, and orange juice. Tanan, basically oh, tanan. bugaw Everything, sa yeah. kamot ni Ni Clark. Clark. Possibly sa imong giluwa nga ba ulit na Jelly Ace. Yak, lain di siya lang taon, uy. Mo siya bahog sa iro. Ako din. Mahugan na nato ang mga iro o ang mga baboy. Feel na ko, muna siya ang pinaka-best nga dish nga atong matilawan. Sige, go. 1, 2, 3, go. Hindi ako na ganun. Like ako na nag-iwa. Nandun ako! In fairness, mura Di siya siya. og Okay na siya. tai. Sorry. Lain siya. Is it weird nga ganahan ko? Oo, ako saan? Sige, go. Bantay Baboy lang mo, ha? Lagi na ang baboy. Dinedare mo Diba ako to? ah. Mas moderne na ako kaysa sa Samyang. Mamaway si Clark karon. Di na ko hot doon lang ha. Sige, go. Sige. Clark! Nung una, na-discourage ako, Clark! Di ka on kaglamaw? That's like, bro, let out kasi. Good siya tanawon, pero nagtilaw niyo Lami kay okay siya. naman siya. Ay, di siya yung lami siya kayo, pero... Kanang- Kung ko na ko siya gitilawan, Di siya weird og taste. siya cereal, Jul. Naay ka ng cereal nga kanang... Ang buton sa... Nawag tamo ko ng mayonnaise. Ang mayonnaise work nisagol sa milk o ang orange juice. Oh. Pasirita na to, Mika! Sige daw, kung kaya pa na. Ay, talaga eh. Trapuhan. So, mauna to, guys. Naglain na gina mong tiyan. Lumbam yan si Aroy. Since family, matadungan kasi yan. Asa makadapit.
thank you guys so much for watching. Naami gihimo videos sa channel ni Jomie, sa channel ni Clark, o sa channel ni RJ. I will link it on the description box, so please check it out and subscribe to them. Follow us on our social medias, and of course, subscribe. If you enjoyed this video, please don't forget to give this a thumbs up. Please subscribe to my channel as well. Follow me on my social medias, everything at angeladymorales, and I will see you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Bye! And also note, ayaw idungan ang samyang ug ang kaningang Nga challenge siya makikita Yes, mo. sir. Kung palayo sa babae nga magkaon og jelly ace ang mayonnaise, sabi na violet ang jelly ace cake. Okay, una na ko Thank sa you CR guys ha. so much. Ano bangon ni Dede ka? Kain ko lang diyan. Daing ko yung bitaw, nagsugod magud sa milk. Milk ug Cheetos.